Tay, Oh. haman ka padulong? Sa baryo. Magunsa man ka sa baryo? Mungutang lang kong bugas guys. Oh, Mangutang kag bugas? okay, wanta ko may mo po. Ug di ko mungutang. Pagdoyo ko kayo ko. Magto ka sa baryo kay mangutang kag bugas. Kalayo atong baryo. Hinay na ba kita? Gutom naman sa Gutom, gigutom na ka. Haman dahil mong pamilya, tay? Kayo lagi to sa ang akong ako mahilom ba akong kuan kanang inahan mahilom. Haman ni mong pamilya ron? Layo lagi to sa iligan ng Cebu man ko na tao sa Cebu. Napa kay asawa? Ah, nakoy asawa sa unang gibuhagan man ko kay kuan sa akong asawa sa unang gibuhagan ko ba kay Kay? nangabit tong akong asawa ba tan-on po ko to akong asawa po. Karon kay guwang na po akong asawa po di, mga 80 na edad karon sa akong asawa pero namatay man gyapon. Aw, namatay na imong asawa karon. Ikad Pero na kay mga anak. Ah, mga anak anak kaduhang asawa nako nga Ang pirmirong asawa na mo yung mga anak. nga ano tulo ka buok o bat o patay ko po ko pat. Ah, asa naman ron? Ambot asa rapit iligan sa ali to sa iligan nga layo lagi kayo mapiliti pa ko kuan ka. Ah, man. Sa ato patay, ikaw na lang nagpuyo sa inyong balay karon. Ah, ako na lang. Unsa may imong panginabuhi? Kuan taga-taga-aral ko sa mga tao bugas nga imong bugas nga kuan nga mga tulo ka gantang tulo Aw, ka kilo. Aw, tagaan ra ka sa tao nga nay maluoy. Mao? Taga-aral ko nga. Unya og walay mohatag, tay, pasmo ka. Mangita ko lagot mon bo nga kuan nga mga duma nga kuan. Ah, mangita ra kag lagot mo og duma. So karon padulong ka dito sa baryo kay mangutang kag unta bugas. O sige tay, kaning anin lang ha. Para dili na ka moadtong baryo. Tagaan lang ka na kog bugas. Otay, otay. Ha? Oh, kumuha ng bugas. Oh. Kaya para dili na ka moadtong baryo ha. Okay. Ha? Okay ra. Unya karon, sa man dapit yung balay, tay? Ako na diha. Ako na. Layo-layo pa yung balay dire. Dool sa simbahan kani. Ah, dool sa simbahan. Pwede mo agto ko sa inyong balay. Okay ra gyapon. Okay ra. O sige kay para ako lang mo alsaan mo bugas. Oo. O sige ta. Pero di ko da ang bugas kay O ako ray alsaan eh. Kan ko gani mo kung tao. Oo. Wala na po na ako bugas. Ang ako pong suhol po. O ta, tatay ta. Dali. Lumos ko pala kami ko magsungkod. Maglugos kag lakaw di ka magsungkod. Haman dapit yung balay, tay. Amo ni ta dali. Payag. Payag ba? Haman mo kag ini. Iharangan mo ni. Ha? Diri na ta. Suog na. Dali, ha, sige sige tay. Dali tay. Oh. Ikaw na lang isa nagpuyo diri atay. Ang mong asawa lagi, wala na. Patay naman kay mong asawa. Kaya ganun na naman ang gulayon na na. Aw, Handumanan to na sa kulo. isa tayo ha. Patay na. Dali, be. Pero dagas po ng libre anin ang akong gulay. Ngayon na po. Dali tay. Ikaw na lang isa nagpuyo diri atay no. Ako ra. Kunya ang imuhang gisaligan kana rang may muhatag sa imuhang bugas. Oo. Og walay muhatag bugas, pas mo ka. Pas mo yun. Mangutang ko pag kung ano nagilain, mangutang ko sa Unya kalayo atong baryo tay. Muadto ka dito, grabe man to kalayo. Ngayon lagi po ka. Siguro og kana imong binaktasan. Na. Duda nako magabinan jud kag uli. Ah, gabi, gabi yun. Oh. Nya tay, maura to ako, maura to tay ha. Okay ra. Sige, moadto sa kami tay. Oo.